Ah, Uy, nak! Ay, salamat nak! Kaniuli ka, nak! Len! Len, nanay mo kuya, Len! Unsa pa? Hala na, ano sa kuya? Ay, salamat nak! Niuli ka, nak! Gimingan na dyan ko niyo mo, nak! Paita ni mag-uuma eh. Init kayo ba? Kumusta na ka itong anak ron? Paglintahan na kayo nakatrabaho na akong anak. Pasalamat yung dako niya nakagraduate akong anak. Hindi mapareha sa kuha niya mag-uuma. Init na kayo. Pero tiwason ako ni. Ano po, nagkadula. Dili ka pra sa mga bata. Nagkadula. Huwag ka lang tagma si kuya. Kaya malinaw ko dala sa balay. Kung saan na may oras ka ron. Wala pa manahuman si Papagdaro. Nagtuon sa nakutubi. Pa, undang, Zaro pa. Unsa may oras? Tiwason na ako ni Lin kay manghamot pa ko ug basa-basakan Lin. Dili manggod pa. Lain ka dito sa payag ba? Ako rin isa. Tiwason na ako ni Lin. Gamay lang man ni Lin. Hi. Tuya sa akong anak eh, may kadula ba? Okay ra buntag na ato yang kuya kay malingaw na akong bunso. Buson na ko labi kay hapon na. maor jud niya akong dala ba. Kung ko sildo. Pero okay ra, at least nga nakauli ko. Uy, wala si Papa man to nagdaro. Luya Papa uy. Pa, Uy, nak! Ay, salamat nak! Kaniuli ka, nak! Len! Len, nanay mo kuya, Len! Unsa pa? Hala na, ano sa kuya? Ay, salamat nak! Niuli ka, nak! Gimingan na dyan ko niyo, nak!